Nga atong tun-an karon ini nga video, kabahin kini sa mayong balita ni Ginoo Kristo. Higala kung kita maghisgot og padulngan sa kalag human sa kamatayon, ang matag usa ka nato nangundoy nga langit nga atong mapadulngan. Apan ang pulong sa Dios nga gasulti nga daghan ang malaglag sa impierno. Ang pangutana maapinsa man ang makasulod sa langit. Sumala sa 1 Corinto 6:9, sa walay duha-duha na sayod kamo ng mga dautan dili makasulod sa kingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong. Kaya ang mga tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakihilawas sa isig ka lalaki o isig ka babae o kawatan o hakog o mga palahubog o tibutang-butang malapason sa balaod, dili makasulod sa kingharian sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, ang mga matarong lang ang makasulod sa langit. Kinsa man ang matarong. Sumala sa Roma 3:10, ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan usa. Mahimo nga kita ilhon nga maayong tao atubangan sa katawhan apan atubangan sa Dios. Walay matarong, wala bisan usa. Tingali aduna kay mga maayong buhat sama sa pagsimba, sa pagpabautismo, pagtuman sa kasuguan, pagbasa sa Biblia o mga sakramento, o pagtabang sa kabos, paglikay sa bisyo. Apan ikaw diilag gyapon sa Dios nga dili matarong. Kay sumala sa Biblia, walay matarong, wala bisan usa. Kung atong sabton og maayo, walay usa kanato nga makasulod o angayan nga makasulod sa langit tungod kay ang pulong sa Dios nagasulti. Ang dili matarong, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Apan adunay maayong balita alang kanimo. Ikaw mahimo na nga makasulod sa langit. Hinuktuki kining pipila ka mga tuuran. Aron ikaw masayod o makasabot ngano nga ikaw mahimo na nga makasulod sa maong dapit. Ang Dios nahigugma kanimo. Juan 3:16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak ug si bisan kinsa ang magatuo dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing kayo. Ikaw gihigugma pag-ayo sa Dios. Tungod sa maong gugma, siya ay nangitag paagi aron ikaw mahimong makasulod sa langit, dili malaglag sa impierno. Ang paagi sa Dios mao yang gihatag si Jesus din sa kalibutan. Ang katuyuan ni Jesus din sa kalibutan mao ang pagluwas. Lucas 19:10. Kaya ang anak sa tao nianhi sa pagpangita ug pagluwas niya adtong nawala. Ang katuyuan ni Jesus din sa kalibutan mao nga kita iyang luwason gikan sa atong mga sala. Si Jesus gilansang sa cross ug nagbayad aron pagbayad sa atong mga sala. 1 Pedro 2:24. Siya gayud mao ang midala sa atong mga sala. Diya sa iyang lawas ngadto sa cross. 1 Juan 1:7. Ug ang dugo ni Kristo nga iyang anak magahinlo kanato gikan sa tanang sala. Ang Biblia nagasulti nga si Jesus namatay dito sa cross ug nag-ula sa iyang bililhong dugo. Kay kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ang dugo lamang niya ang makapahinlo kanato. Aduna nay makasasala nga naluwas o nakasulod sa langit. Sa Lucas 23:42-43. Og siya ang kriminal. Niingon ngadto ni Jesus, Ginoo, inumdumi ako sa diha nga ikaw moabot sa imong gingharian. Og si Jesus miingon ngadto kaniya, sa pagkatinuod ako magaingon nganha kanimo. Karong adlaw ikaw uban ka nato sa paraiso. Sumala sa Biblia, sa dihang giangkon sa kriminal ang iyang pagkamakasasala
o gisalig ang kaluwasan kayang kalag kang Ginoong Hesus, siya gisaaran ni Hesus na makasulod sa paraiso. Siya nakaangkon sa kapasayloan sa sala, kayang mga sala ug kaluwasan siyang kalag. Bisan pa siya usa ka banggiitan nga kriminal. Sa laktod nga pagkasulti, aduna nay makasasala nga nalangit. Ikaw, gusto ka ba usab nga makasulod sa langit? Kung gusto ka, buhata kini. Una, ang kuna o hinulsuli sa kinasingkasing ang tanan nimong mga sala. Buhat 17:30. Apan karon siya nagasugo sa tanang tao, bisan diin sa paghinulsol. Ang kriminal dito sa cross, niangkon nga siya makasasala ug angayan nga silutan, apan siya naghinulsol ug napasaylo. Ikaduha, tuuhi si Ginoong Hesus nga manluluwas sa imong kalag. Buhat 16:30-31. Ug midala kanila sa gawas ug miingon, mga sir, unsa ang kinahanglan kong buhaton aron maluwas? Ug siya miingon, tuo ni Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas ug ang imong panimalay. Ikatulo, kawata og tawga si Hesus pinaagi sa pagampo, maluwason niya ang imong kalag karon. Roma 10:13. Kay bisan kinsa nga nagtawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang kriminal misangpit sang Ginoong Hesus ug niadto mismong adlaw siya ni uban kang Hesus para iso. Yampo kini sa kinisingkasin kung gusto kang magpaluwas kani. Ani ayo sa kasugyot sa pagampo. Musunod ka lang. Igol lang ko instrumento ni ini. Apan ikaw ug ang Ginoo nakigistoryahan ay nakig-reconcile ka sa Ginoo. Layo kag pasaylo. Buhi sa Ginoong Hesukristo na siya mo'y namatay sa cross ang pagbayad sa mga sala, dawata sa imong kinabuhi. Ano ang pagampo? Ano ba ta? Ginoong Hesus, nasayod ako na ako usa ka makasasala. Nagdili takos sa kinabuhing dayon. Apan salamat Ginoo sa grasya sa kaluwasan. Kasaylua ang taon ako sa tanan akong mga kasalanan. Ito ako nga ikaw ang bugtong manluluwas sa akong kalag. Salamat Ginoo nga ikaw ang nagpaagas sa imong bililhong dugo aron pagluwas, aron ako maluwas. Nga ako unta ang angayan nga ilansang sa cross, kay ako'y makasasala. Apan ikaw nagpakamatay alang kanako. Ginoo, dawaton ko ikaw karon sa akong kasing-kasing. Ug ikaw ang maghari sa akong kinabuhi ug luwas sa ako. Kining tanan akong giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kung kinasing-kasing ang imong pagampo, ani ang mga saad sa Dios alang kanimo. Sa Juan 1:12, apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Karong adlaw sa diyang mituo ka kang Ginoong Hesukristo nga kinasing-kasing, ginulsol ka sa mga sala. Ikaw raw kang Ginoo na sayon niya. Midawat kaniya isip Ginoo ug manluluwas ang kinabuhi. Karong adlaw ikaw nahimo kang anak sa Dios. Doon na kay katungod na mupuyo sa balay sa imong amahan ngadto sa langit.
kay anak ka na sa Dios. Katungdanan samahan napupuyon ka sa iyang balay, imo man siyang amahan. Apan katungod lang iyang gihatag nato kay ang anak lamang sa Dios si Ginoong Jesucristo lang ang bugtong anak sa Dios. Kita katungod lang ang gihatag nato. Apan aduna gyapon tay katungod mapuyo sa balay sa iyang gingharian. Ug sumala sa Roma 8:1, tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Sa dihang ikaw nituo sa Ginoong Jesucristo, ginulso sa mga sala, ug nidawat kaniya isip Ginoong maluluwas sa imong kinabuhi. Si Ginoong Jesucristo nahiusa na diha sa imong kinabuhi, pinagi siyang balaang espiritu. Wala na'y paghukom sa silot. Saad ka na sa Diyos. Inumdumi ang pulong sa Diyos. Walay bakak. Kamatuuran kining tanan. Kung ikaw nahiusa na si Kristo sa iyong kinabuhi, di nakahukman sa silot nga ito sa kalayo sa impyerno. E sumala sa ipadayag 3:5, ang mudaog bistihag puti, o dili ko papason ang iyang ngalan sa libro sa kinabuhi. Katubangan sa akong amahan ug siyang mga anghel ipahayag ko nga sila ako mga sakop. Karon sa dihang nidawat ka kang Ginoong Jesucristo, nituo kanya isip Ginoong manluluwas sa iyong kinabuhi nga siya mo'y namatay sa cross aron pagbayad sa iyong mga sala. Nidawat kanya isip Ginoong manluluwas sa iyong kinabuhi, siya na maghari sa iyong kinabuhi. Karong adlaw ikaw nagmadaogo na gikan sa sala. Kay unang nagmadaogon si Ginoong Jesucristo, iyang gidaog ang sala dito sa krus. Sa diyang mitungog kag dawat kaniya, nahimo usab ikaw nga madaogon. Saan niya na ipahayag kaniya, iniabot mo dito sa langit, pahayag kini ni tuon ni siya nako dito na ako mo iniluwas niya. Ako namatay sa cross aron pagbayad sa iyong asal, nidawat kanako. Saan niya asa diyang nituo ka, nidawat kaniya, ang imong ngalan gilista na dito sa libro sa kinabuhi. Saan niya na ang imong ngalan dili na niya papasok. Busa angay na to kining saligan, angay na tong kuptan kini mga saad sa Dios kay kamatuoran kini. Walay laing pamaagi sa Ginoo aron ang tao makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Pinaaligi lamang sa atong pagtuo sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Kay sumala sa buhat 4:12 dinhi sa kalibutan, wala na laing ngalan nga gihatag sa Dios nga makaluwas. Unang-una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. So wala dinhi sa kalibutan, wala na laing ngalan nga gihatag sa Dios nga makaluwas. Si Ginoong Jesucristo lang. Ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo alang sa tanan. Kitang tanan gipakamatyan nato. Tanang klase sa tao, Pilipino ka man, Amerikano, Insik, Hapon, bayi ug laki, gamay sala ug dako kay sala, kitang tanan alang kanato katong tanan. Apan dili ang tanan maluwas. Ano naman, maluwas pa ang tanan, wala untay may impyerno. Anong namay impyerno? Tungod kay taphaw og pagtuo ang uban. Muna busa sa igsuonan, kinahanglan ang lig-on na pagtuo ug pagsalig kang Ginoong Jesucristo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, kinasing-kasing ang gusto sa Dios, dili ang taphaw. So hinaot nga doon na may nakuha nga mapagtulunan
Yan nga video. Hangtod sa sunod ng video. God bless. Ngayon, tanan.